A piece of advice, be careful kung kinsa imong daganan in times of problem. Be careful kung kinsa imong sharean sa imong mga problema. Because not everyone is concerned sa imuha. Not everyone na ay compassion sa imuha. And not everyone makatabang sa imuha. The best thing you can do is to go to your room, lock your door, and pray to your Father that is unseen. Pray to the Lord. Pray kay Jesus. Ug dinha pag sumbong sa iya sa tanan nimong hinanakit, dinha paghilak sa pagdangoy-ngoy, ayaw unaha nga didto ka sa uban makikistorya, kay wala kay makuha ang comfort ana. Always you do run first to the Father, kay ang Ginoo ang nakasabot sa imo, ang Ginoo ang maka-provide og right comfort sa imuha, ug ang Ginoo ang makalid sa imuha kung kinsang mga matawo ang imo pwede duulan. Kay ang kanang mga tawo nga ilid sa imo muna iyang gamiton nga maka-provide sa imuha exactly kung unsa imong kinahanglan